Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Habang Ganahan kikog sapatos. Pero dili ko makasulob ini kung dili ko hatagan. oh, kana nalay negosyo ha. Austo ka. Kinalang magnegosyo ko. Palambuon ko akong kwarta. Hoy, kung pag kinahanglan kag designer sa sapatos, ako'y kuha aha. Kay maayo ba ako ma-design? Unya ang ako igsuon, nakatrabaho man na siya factory sa sapatos. Makatabang siya nimo. Sigurado ka. Ang mawag dili. Walang ko katiwas og college kay wa may kwarta. Sige, sige. Magnegosyo ko og sapatos. Sa babae o lalaki. Unya, ikaw ang mo-design. Kana ba? Sige, sige. Kay kapoy na kayog ulo-ulo ang mga bahog-bakba nga mga customer, uy. Sige, sige. Umauli ito. Unsa? Anak lang? Boy, action? Wa lagi ko sa mood na aksyon ng imong gingon. Negosyo ang niya sa kong nauna karon. Negosyo. Tulog ka buwan ang nakalabay sa kasanahita po. Huwag pagkit patakpi ang salbahis ng rapist. Ang animal. Kinsa magid ka siya. Jisa, Ma, sa ba nang dani mo? ay da, ang paborito ko na kong buwad danggit. Oh. Jisa? Danggit ka? Ma, luwag kay baho ng buwan ang git mong da. Ipalayo na. Ipalayo na. Jisa? Mabdos ka? Unsa? Ako? Mabdos? Ingon anak ba inang uban nga mo mabdos? Magsuka-suka? Dili. Dili mahimo, ma. Ha? Tuod no? Di tuod mahimo nga mo mabdos ka sa anak sa demonyo. Dili ko mabdos. Dili ko mabdos. Oh, kuan, unsa man? Unsa man ha? Gitunghaan pa kas imong binuwang sakit? Oh, nganong misiga man ang mata mo? Ay, ragod kong pakulba, ragod gisagod. Igna ko nga gitunghaan pa kas imong binuwang sakit. Sa dili. Wala ka duga? Wala, ma. Unsa? Kung mauna, posibleng mabdus ka? Dili, ma. Dili ba mo mabdos ko sa anak sa demonyo? Dili. Oh, Jisa! Jisa! Asa ka pa ingon, oy! Jisa! Ako'y, unsa mining bata ah. Misuot mas kakahuyan. Jisa, balik, dire! Jisa! Matundukan kagat nigbitin, diha na! Jisa! Dili ba mo nga mo mabdos ko? Tungkol ka demonyo siya. Pero tinuod ang gisulti ni mama na ako. Wala ko tungay sa pinuwan akong sakit. Kung mao na, mabdos ko. Mabdos ko. Dili. Unsa mga imong tuyo na ako? Anong imo magong gikidnap, demonyo? Gikidnap na ka!
Aron ako pa mablosan. Ayop! Salvajes! Wala ka lang. Ayaw ko uyap. Salvajes! Natuman kitingaling yung gustong mahitabo. Salvajes! Huwag ko isa niya. Pero nga nung iya mo kong gilugo sa ron mo, Mabdos. Jisa! Pauli na dire! Jisa! Nangilay? Ah, Nagunsam ka dinis gawas, ha? Anong nagsigim kag sangpit ni Jessa? kuan. Do na manggod say problema, sir. Ug tuwa ay midagan pa ingon sa kakahuyan. Mahadlok manggod kong musuod kay miingon man ka nga do na nay mga bitin diha. Unsa? Nganong midagan siya sa kakahuyan? May problema lagi siya, sir. Sige, dinilang ka. Sir, ikaw na lang am ni Jisa, ha? Kay nag-goal to, sir. Jessa! Jessa, hain ka! Kung usam na problema nimo, ato lang sultihan. Jessa? Hain ka siya napita. Jessa? Oh. Jessa, naramdi ka diya sa punuas kahoy. Nausam ka, ha? Usa may imong problema, ha, Jessa? Jessa, bisan unsa pa kabugat ng imong problema karon. Kinahanglan imo nang isulti nako. Aron ato ka masabutan. Sir Alex, Sige na, sulti. Usa man na, ha? Ayaw taong ko pakita nga makalit kag gaway kay mabalak ka kunin mo ana. Sir Alex, posible nga Mabdos ko. Unsa? Mabdos ka? Oh, sigurado ka? Ampot, pero murag Mabdos gid ko. Oh, sige. Uban ako karon dayon. Kinahanglan mapahiling ta ka og doktor. Kinahanglan makasiguro ta kung tinuod ba yun ka mabtos ka. Dali na, ngunit ako. Mga tutag-tutag, Jessa. Ang demonyo. Posible yung gibinlan kong anak sa demonyo. Jessa. Tutok na ko, Jessa. Timan ining akong gisulti nito. Hangtod sa katapusang yugto sa kong kinabuhi. Unungan ta ka sa tanan mong problema. Ako nagsaan mo. Pusa, tali na. Magpahiling ka sa doktor. O kung unsa may resulta, ato na sabutan. Tali na. Andrew, tanaw na nga akong design sa sapatos sa babae, oh. Nindot ka, no? Noon sa naman sad ka, sir? Wa naman sad kasi mo kaog kalingon, uy. Tanawa na nga akong design ba? Kay mauni akong unahon og padaghan. Okay na na. Oh. Na-check na ba ni manin mo ilmo ang mga gamit sa paghimog sapatos? Oh, yes. Na-check na. Mag-order lang tag mga gamit sa imo ang sapatos. Ay, tuod. Doon na kay bisita, uy. Imo ko na siyang tiyo. Andrew, Oh, kumusta naman ka din eh? Tiyo. Excuse na ninyo, ha? Tiyo, may kay niya ka. Ako na lang yung gitiwas ang akong pabaskog, Andrew. Una kong paulit ninyo eh. Saan naman mga gamit sa silong? Kwan tiyo, gamit na sa paghimog sapatos. Maghimo kag sapatos? Tiyo. Muna akong gustong mahimong negosyo. Oy, Andrew, maayo oy. Maayo kay nakauna-una ka na sa pagtarong sa imong kinabuhi. Kinahanglan ako ng bahaton, tiyo. Kinahanglan mausap ang dagan sa kong kinabuhi.
ug tabangi ko tiyo. Oo. Daghan ko kailang nga makatabang nato ang imong nauna ang negosyo. Wa na problema. Manahadlo ko. Jessa, ayaw pa ila diha nga nahadlo ka, uy. Jessa, yan ang tubig. Inom mo na, oh. Luspat ka kayo. Nahadlo ko sa may mong resulta sa paghiling sa doktor nako. Sir, di ba nga doon na may tester kung mabdos ba ang babay o dili? Nga nung mianhi pa man yun tag doktor. Gusto ko makasiguro. Congrats, Mrs. Mister. May umabot na mong baby. Unsa? Sa? Jessa? Mrs. Huwag ka malipay. Nalipay siya. Luha sa kalipay ang gibati, Dok. Ug, salamat, Dok. Jessa, relax. Nagpunga kinagibuhat sa demonyo, Sir Alex. Unya. Unsaon naman lang ni namo ron, sir. Kada ko ining problema, ha? Uy, magpadako mi bata nga bunga sa lugos. Ay mo kabala ka. Ako na'y bahala sa tanan. Jessa, ayaw paghilak. Natuman gid ang gusto sa luog nga lalaki. Mimabdos gid ko sayang anak. Jessa, kalma lang. Makahon-hon na rata ko dun sa'y maayong buhaton. Ipakuha ng bata, ah. Di mahimo nga makabaton kung apo gikan sa demonyo. Busa, sir, ako na'y mohangyo nimo. Nga ipakuha ng bata, ah. Dili. Oh, ha? Dili ang pagpakuha ang sulbas kahimtang karon ni Jessa. Bata niyang naas yan sa bakan. Dako naglimit kung ipakuha na siya. Jessa, itugyan na lang nako ang tanang pagdesisyon. Mahimo ba? Sige. Pahuway na lang una. Hulong na siyang paghilat, Jessa. Mahimo ba? Dili na makasulbad ang luha sa iyong problema karon. Dili lang gid ako kabugngan ng ungkaw kalingon, Sir Alex. Nahibaw ko. Dili sa yun ang nahitabo nimo karon. Mabdos ka tungos paglugos sa demonyo nimo. Shh, gusto na. Gusto na. Sa ako ang gingon. Ako na'y pahala nimo ug sa imong anak. Okay? Sige na, pahuway na. Salamat kay Sir. Kunuha ka pa. Makunsa na lang ko karon. Sige, pahuway na. Sige. Natuman yun ang tanan akong gusto. Ako ang mamahimong amahan sa anak ni Andrew. Ug way laing may bao nga inutil ko. Ug dili ko makahimo pagkahatag og anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!